Mayong buntag, kumusta? Gituyo na to no nga mag-video ta karong adlaw aron sad ba hatagan nato sa dugang katinawan. Katong una nato nga post didto sa may communal ranch impasugong Bukidnon. Kaligi wa ta magdahom no nga mag-viral day ang maong video nga kung boto na unaon ato naman tong gihimo for documentation. Kana bitong sa matag lugar nga atong mabisitahan natay documentation para sa panahon nga mag-day off ta natay malantaw-lantaw nga makahatag puga lingaw sa tong kaugalingon. Daghan mga komento nga atong nabasa na negative, na positive. But gusto lang po nako i-emphasize nga katong mga nagkomento negative ako mong pahibalon nga wa ko masuko diha ninyo. Akong karohon wa ko masuko diha ninyo. Kung nabalag ka mo nga base nasakit ko, wala. Kung uganing muangkon mo nga may sala mo, karon pa lang muingon ko nga napasaylo na mo nako. Og lagi kato nga video wa to intensyon nga mo pasakit di bisan kinsa. Kay di nato na binuhatan. No, di nato na binuhatan nga magkapasakit ta. Kay ang kuha lang gid niadto, natingala lang gid ko nganong 200 pesos ang parking fee, no? Mahal kaayo. Pero muli na wala man kong magreklamo. Siguro katong mga nag-comment no nga against sa kuha walang tingali nila nga lantaw pag-ayo ang video na wala nila to na human ba. Kumbaga diha na lang sila nagsalig sa mga na comment no sa uban. So dito na sila nagkuwag hugot para pud nga maka komento. Kato na akurat lang ko kay nganong ingato ka mahal. Actually pag abot pa lang nako dito sa area no excited syempre kay kanang communal ranch. Actually makadagang higayon nami no nga nagplano nga bisitahan kana. Apan amot pa daghang mga challenge no nganong murag di man mi makaanha. Kay katong una gikan mi Cagayan de Oro joyride padulong Iligan City. Onya lagi kay dito sa Iligan City dali ra man kay mi. Nakadesisyon mi nga mulahos diha sa may impasugong Bukidnon para mulang taw unsa ba ning communal ranch nga perting sikat ta gigayo. But tungod lagi kay naapikis oras no pila sa to mga almost alas 4 na gito kapin. Okay, nagikan Iligan City mga 12:13 na hinera ba ko magpadagan. So medyo distansya apo ning impasugong kung imong basihan dito sa may Iligan City. So mutong wa gyud mi kalahos kan siguro makita lang ninyo nasa mosunod nato nga video ato tong actually na ang video pag-upload na lang niadto no moy at least makita po ninyo nga gusto ko makaanha sa communal ranch no kami gusto kami makaanha. So muto nga niadtong adlaw Biyernes last week no niabot na gid ang panahon nga gitagaan gid mis kay gayunan nga maka chance gyud nga makaabot sa may communal ranch. Og dinhi no sa dihang minaog na ta sa tuang gimaneho pod nga inutang sa kanan. So dito nagbayad ta kay kuha ko masayo 500 akong kwarta niadto. Kuha ko masayo pa 500. Unya mo to nga pag bayad nako natingala ko kay usum ni gamay na making sukli. No? Gamay king sukli. Wa po gid ko kabalo gyud kung pilang entrance fee. Pero how come nga 500 nga gamay na king sukli? Medyo nakurat ko. Motong akong gitan-aw ang akong resibo dito gyud no. 100 ang gikuha sa entrance kay duhal kami sa akong asawa niya akong anak 1 year old pa man so wala daw ko libre daw. So moto nabutang siya tag 50 so motong nakita niyo sa resibo nga 100 pesos. Dayon na di environmental fee nga 20 pesos so 40 pesos ta na dito. But mo tin kapagkurat sa kuha nga ngano nga aduna may 200 pesos parking fee. So nakapangutan ako sa katong nag-issue atong maong resibo, ma'am, anak kong ma'am. Ngano ni ma'am, no? Parking fee, ma'am, 200. Si ma'am nitubag lang nga, oh sir, na pina-smile. Kana bitong punto nga
ikaw okay sige medyo bugatan gikas 200. Pero sa iyang pahiyom, sa iyang pagtubag nga way pagkairita, nakabilib ko. So ulaw kay nga dito ka do grabe sa 200 gyud parking fee. No, lisod ba sa kay mo ingon ta dito nya buotan makilang approach. Nya tanan gyud gikan pa lang dito sa DPWH no kay tablang dalan diya di ba agyan tong tulay di ba? Tong agyanan gyud. Nanay mga gagay dito taga DPWH mga buotan kayo sus pastilan. No, napala kayo idala nga t-shirt ato nga time ako gyud silang pantagaan kay mga buotan ba may kay mo approach ba. Nya may kay mo pasabot no. Sumuto natingala ko nga nganong ingato kadako instead nga gakakita man ako sa mga vloggers no nga sa katsada ng communal ranch no nag-excite ko ato but katong time nga nagbayad ni kog 200 pesos dili na ang site no ang akong na-excite ko dili na sa ang katong communal yun mismo yung view dito but dito na ko na-excite sa parking lot. Okay, how come 200 pesos? Ano nga, grabe sad, 200. So, unsa gid ka ni katsada ang ilahang nga parking space, nganong mahal manggayo. So, mo to nga, nag-video, wa magdahom nga mag-viral, no? Kung magdahom, kay di mo ko vlogger. Dili ko vlogger. Okay, lagi naman tayo trabaho. Gani, karon pa lang, bago pa ko nakauli, no? Gikan kay akong duty alas 5 sa gabi, taman alas 5 sa hapon. Basta Martes, no? So, munang bat karon karon taod-taod matulog sa tagdo ka oras lang tingali kay mo mata na punta kay mo duty na punta no bay alauna sa hapon. So muna nga nakuha na kita no natingala ta nganong 200 pesos ang ilahang pangayo. So muto pag adto na to sa area natingala ta nga sa wala may ga-guide. No walay ga-guide nya ang atong sakyanan Wigura mubo ba. Kay prior gid ka mag-abot dito sa tong site gyud muagi pagkagmurag kanal-kanal. Which is na balakas adta kay basig di kalahutay ang atong wigo. Inutang nga wigo, dili makalahutay so utang dito ta nagpili, nagparking. Nakita nito sa previous nato nga video. Unya naglantaw-lantaw punta kung nabay atop no sila mga parkingan na dito. Wala gyud. Bisan atop man lang, no? Kana lang. Bisan atop lang man lang. Wa ta nagreklamo sa ilahang singil kay mao man gyud kuno na. Sumala pa sa Department of Tourism Region 10 na kaya man sa mga nahinabi na discretion sa mga LGUs kung pila ang ilang singlon. Pero di ay ato pong hibalan nga kung uganing naa sila mga proposal nga mo nilang paningil nga sa mga turista nga mo bisita silang dapit. Musanang pod sila dito sa DOT, no? But kining sa communal ranch wala pa no gina-check pa kung unsa man ni nakasanong ba ni or wala pa no o wala ba sila nananghid dito pero ulunay ordinansa daw kay dito pud nako ni nakita sa mga comments no sa mga tao nga naay ordinansa nasa comment section ba naay ordinansa sige kung naawa tay problema na no pero muli gina nga bagay ba ang 200 pesos sa area na why not nga ilan na lang tong ibutang nga kining kuha na lang kanang entrance na lang or environmental fee sumrang kasabot pa tanya na. Pero kung ugani ingato parking fee no so how come nga ingato why not nga gitarong sa to ang ilang parkinganan dayon maningil sila ingato nga amount kay sukad-sukad no sa akong mga nalagan wala ko ka experience nga ingani kadako ang bayad sa parking 200 pesos. Nang mali ito medyo na konsensya po tagamay kay lagi ang kwarta daw base sa comment I don't know sa tinuod nga ginagamit daw kuno tong assistant sa mga estudyante maayo kung sa mao kana no or ginagamit daw to para sa pagdevelop maayo kung mao kana pero why not nga dili na to i-emphasize no emphasize bitaw nga okay sige kini para sa school assistance fee no ano ta dili kay parking fee nya tagaan to ingato nga parkinganan no so ato ako una wala lang gyud to but nakabasa mo tas mga comments so munang nakapagawas pod ta karon og pamahayag. Kung balik ko na, watay kasuko. O sa katupong mga nangdaot sa communal ranch, ayo po ninyo palabi ayo sab. Kung natay makaigsunan, gusto gyapon mo bisita sa maong tourist spot, no, atong hatagan sa kahigayunan. Kung ang uban wa kaangay, okay lang. Ilan man ang katungod. Kahit diri sa Pilipinas, aduna tay tagsa-tagsa ka mga katungod. Ato kana. Pero katong uban ayo lang po nato i-discourage. Pero muli gini,
hangyo pud nato no kini atoa dili ni pagtiman or pagunsa ngadto sa LGU kay nagtuta mga buutan ang tagayong pasukong Bukidnon no nga basin pwede mahangyo nga mabalance-balance gamay kay medyo dako ra gyud ang 200 pesos kung buot naon-naon ha so sa tanan ha walay ayo dito mag-away wala ayo kay di na mayo busa sige salamat ha o katong uban pa nga mga comments basin na next time ako tong matubag. Okay, nagpadayon gyapon ko pagbasa sa inyong mga komento dito sa una nga to nga video. So, may buntag na lang kaninyo nga tanan. Kini lamang si Zen Kahatula. Daghang salamat.